Wa pagyud taon mi kahuman sa among taingunon. Taingunon no. Batong, batong. Aing tagbatong. Mais para nagon. Ah, kuya og walay oy. Ana kung dala. Hilang mais. Mais para nagon. Mais oh. Wala mo mo istiin diyan, nagimo mo balay. Hilang. Ah, pagkitaon na human oy. Kita kong hawak. Luya. Namulak mo ni hapit. Paliyay mo. Palya. Mura magbalay, mura magbalay sa Boy Scout. Nice. La Gigi nawala. Na. Kita nom dia. Yan ang lugot ng murag na lupa-lupa ba? Ayun na to kayo to ubos. Maligid. Nag-abot na di oh. Ano ka maglugot ba oh, Dre oh? Okay. Dumaga naman na. Uy, basig kuan kin mukamang naman kin. Di. Diri na dako kay nagdagaan na oy. Saging ko na. Diri ako basi masipyat na diri na. Di ako diri muntilo. Basing paibot sa kada. Nggih. Sige daginot ya, yung mukamang na matunga na, wala ko. Tibot tupog ka. Narabay ko anda, ugsokir ako ng kalabasa na sa mong likod. Tamak-tamak ka na siguro ba? Di kalabasa da, sa mong likod. Sa mong likod, dito dapit. Nalagi. Kita ko to. Saging nga po na. Binangay. Lagi, ugsokir gani, kaya gani, manok. Karang ugsokir kumpay. Napat to dia, okay, napat to kalabasa, di ba? Karang isa diri amo na eh. Kung kay gulo. Yan, ito sa lamanan, pinasanay ba? Patay ka dito. Pasaan na. Sa radyo ko buk mo da, di nakakada sa mong kuan. Lawmon nyo na siya. Kay pag kuan na, saha na, mag-anam naglutaw. Kay tabon man na. Nagbalik ni mga narig, guwang na. Ano eh, unong kabulan, mga ano eh. Tamnan ganina, dia, napang kay daw? Dun sa... Awa dia. Tanom. Hindi na mawala siya nagtanom man ng saging daw. Asa? Ana? Maibot mo ko na, kita jumay dia.
Dili pa mo gitanong saging. Naisa ka kuan diri oro. Ta nanunga man pod di. Ug soke ra naklabasa ni mo wala. Misplan Gigi ron. Ay kumpay dia nga. Wala na humok na. Nala matindog. Dugi putud ko. Kita yung kalbasa yakin? Kalbasa kita niya. Ya, naitanom dia. Na itu usoki. Bawi pagdaram na dahon. Matik. Yang isa pang gamay. Tulor ah. Usoki. Ini manok ba? Dagang kayo makakuha din si Milya binangay yo, padalog kwan, lamanan, ban. Mana ka dia, Jay? Ay duha, bali tulo ka saging mundo. Mundo. El Mundo. Bubuy na dala rin dio. Lambok. Munga lagi nang isa ugma lagi. Dito ko. Kana hinumbunga mahinog na kay kalburo. Say ko lupik ko medisina ta iha. Kuan ay kakao sa manok. Kakas manok, uksoki gani kinuksoki. Tara oh, yusok-sukan ni Kylo mo, gamay kayo. Isa pa. Nigmongan ni kalbasa tagbat ang pangita. Lugot pangitaon. Gwapo ng kalbasa mo. Alas lang ba? Munga ng hanaw. Gulay na. Hinglo mo kayong kalabasaan na ni. Hinglo mo ng kalabasaan ni Kwan. Harvest. Parang batungan no. Pagin mo mag-usok. Gamay mo to isa no. Bunga man ko, pero magtahirig ko. Imo man kuwakin. Dulo kay sa durian na. Binangay bitaw na. Binakay na isa? Binangay man guna. Ay duha lagi nakabu. Dire, di na tamnan yung lupa ni. Gwapo mo niyo. Ken. Kani mo lupa ba? Namay ko andiya. Ano mo? Kung silinsing. Tae rin. Nay na libang, tawan. Tawan na yung udara ni. Gamay rama. Kaya na laom. Tig kalot.
Amay na kagturok, Jay. Dali, Jay. Wala na, Jay. Wala na. Wala na, puli naman. Yabo, manay mo good. Klaro ka kayo, Dre. Nahuman. Human. Timpla sa. Kauno nagbao. Dagan pa na. Dagan pa ispianan. Tugayin mo human, oy. Ngit-ngit na. Gutom na ko ba pagkapi. Kape, may sukar. May sukar. Napitas ko, ron sa... So, gani. Katong ito kuro ko isti. Suki pa na. Kaya kahoy na di. Say ka na kuwayan. Na kana kaya lang pikason na. O di nakakawag manok. Ah. Suya manuka. Tora naman kuan. Na dito, itong yugsukan nalkin. Napa dito, diakin, dia sa yugsukan nila ba? Kani ligon nga usok katuba dito ah. Kalma. Naman doon na usok dito. Manok ba kusog ko mga ka. Tabon-tabunan oy. Butang di ako. Wala kamuti na. Mana, Jay? Kagirang flag dari ah. Man nami og tanom. Uli na po, ngit-ngit na. Anong dahil tubig bug na, matinway ay. Sigurante pa primero. Gubal na di bang, Jay? Ha? Gubal na. Na. Ambot lang. Hindi mo ito gamit last perikin. Nislas po ito siya. Kumbay. Ito mo ito niya. Uli na santa, ngit-ngit na. Sundang oh, wala. Oy, Bugard! Ituta da. Tuta. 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 Nag-itay na tayo. Ido na. Ay, ido. Ido na to. Ido. Ang iskuban niya sundang. Dili na tuta. Ido. Bungoy. Ay, pagkita niya sa kuban ba? Ito yung tubig, Jay. Minum ko. Kalma. Ipit yung gagawin niya to. Daot yung kas kalma ba.